Taga-tugsok. Mangutana pa man ka. Paglaang nabali na lang. Ay ko pangutana pangutana kay nakahibaw ka. O gikan gani ko sa trabaho, dili ikong puyo diri sa tua. Kay kapoy kayo ang akong lawas basta magsige kog tan-aw sa imuha. Napay imuhang lawas, di dambuhala na. Unya, Karon na lang napay ka gagway nimo. ha? Sus! Kamot ngano ko. Naunsa ko pasig pangutan-on ako kung kagalingon. Naglibog ko. Napay balay nimo ay. Liwat ka si mong naong puros ka gingking. Supay Ikaw may nangitag trabaho, nganong diri mo ko nimo gipapuyo? Ngano ko nimo pa tukorig balay? Matusok kong mata na mawa na ko mata magsigitan o atong ako ang nga Asa? amigo nito. Amigo. Ah. Maputol gyud liog nimo, pabuang-buang ka na ko. O tol. Kano sa anong taon kang abi Ya, kay asa ba ka? Asa ba ka? Ah, diha ra ko ay nagpangutana. Ang imong trabaho diha, limpyo ko na inig balik na ko. May nang limpyo kay aron way lamok baka tongtong inig wa na ko'y sapot. Bantay ka lang ha, maapasan ka dito ha, sa imong kauban ha. Maglakaw jud kang wala kay ulo. Sas nimo. Ay kung nga naa day. Kay Saway. Tarong kong pagkabana day, sultian. Kay ngano ako yabag? Ha? Yabag ko? Ah, dili man hinuon medyo ra gamay, pero sige lang. Why eh, kurat ni nga kong lakaw kay kaayuhan ra gyapon nimo. Oh, di ay ha. Bantay lang kang maapasan di ka dito nga kay kauban ha. Paglakaw lagi kang way ulo, sundon ti kabe. Huh. Sus, patay ni mga lamok ka gid. Dugaya sang katong tugsok oy. Ganiha ra jud ko nagpaabot niya ba. Mapay gwapa na kay kustanan o ang lipstick ako yung gipuwa tanan nga ako ang ngabil. Kay ana ba to siya nga kinahanglan ha gwapa ka. Kinahanglan imong lawas dili mo tambok pag-ayo para pareho sa akong asawa. Raksa ni siya eh. Ingon gud sila nga nindot kuno kayo ng tambok kay para kuno inigakos. Kuan kay kanang bugdo kay tanan. Nya ganahan hinuon siya nako ani akong pamurma nga daot kaayo inigakos murag wa siya kuot. Pero pasagdaan na lang siya. Love. Ha? Ganihan ka na ko. Oh, sus not. Nana ka dili ay. Ganiha ko nagpaabot nimo ba? Ko pasensya na gina kay. Nangita ko kog lusot jud sa ako ang dambuhala nga asawa Daan. para lang nga maka ari ko sa imuha kay gimingaw na kay ko sa imong mga sexy body. Uy, pamina ba? Ngano man jud ganahan og kay kaning mga daot? Anin ka ganahan og kana ang chubby? Saan taon ka, oy? Abi nimo sultian kang ano. Ang daot nindot kay Gakson kay Mokugon. Nya. Unya, ang katong tambok imong Gakson di mahakom ang imuhang kamot labi na nako kay mubok kay kog bukton. Di matugkad ana. Gusto na ko nga ma. Ana man sama sa imuha. Maana ba? Nya pag uman ako og anab, duot na yon. Oh, nya kato siya kay di ana nako, di man maduot. Ah, mao di ay. Oh, sige, isal kaliso niya maibot. Ko ako. Nya may pareho na lang ng biyaan nimong asawa mag Diha ginapaingon. Kay nga ano karon, labi na karon pagdayon ako ngare. Naglalis mi. Kay ingon siya, gibaharan pa ko niya. Mura na magangayan. Asa may bahay nimo? Sus! Ingon pa siya ay. Karon ha, bantay kag an sa imong lakaw. Kay og mahibaw anak og nga unsa imong lakaw. Putla ti kasi liog. Wa na kay o inig uli. Uy, madok mo sa guan basin ako. No problems. Ah, no Og sa problems. English pa. Ay kabalaka, basta na ako si mong kiliran. Andam na ko panalipdan ang akong kugalingon. Bisi pag unsa pa iyang dadon nga hinigiban, akong sagmon og dawaton parang maangkon og gitara gyud makadayon. Ani kalibutan na. Oh, nya dayon asa lang ka, ha? Sus ni nga rin, gani ko ako pa imong pangutan-on. Ikaw jud ko pangutan-on kay basin imo na sa kong dalon dito sa kagingkingan akong lubot tatusok na ni pati na sa kita. Ay, lahi na sad. Dili ta sa kagingkingan ron. Asa man ta? Adto sa tak sa kabyabasan. Kay nindot ang kabyabasan. Kay inighuman na tog kuan-kuan nay daghan kaayong bunga perting latanga mga untang duha. Pag human balik na sa tagromansa. Ah, Pangyara. Kay musugod siya ko og romansa dining dapita. Kay katong akong asawa, wa nay kapuslanan. Agoy, ang animal na ang nagiging kauban lagi. Taas na pagbuhok bayhana. Parehas sa niya kabubok. Mao din priti na siyang isuga sa balay di ay. Eh. Naadi, naadi ni siya babae di ay. Kapag sura pa rin daan nagian ay. Diretso. Akong asawa, grabe na yung pagkangilngiga. Tambok kayo ang iyang kalawasan. Unya, napahitsura. Grabe naging sumula. Sumol pas buwan o ginamos. Ha! Kingan lagbiyaan ko to akong asawa. Biyain na na Oh, imong asawa. kita na mag-ipon anytime, Mag-ipon. anywhere. Oh, basta asa ta maadto, wala magbuhat kay kita naman. Anytime, anywhere. Mao di ay. Ha? Mao di ni imong katagbo diri di ay. Ha? Dire, naningil na siya sa kong utang. Nakadungog ko tanan ha. Akala nimo ha? Putlutan ibi. Ayaw, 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 tabang.